tulo ka senatorial slate sa Partido Demokratiko Pilipino gipaila-ila na sa publiko. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte gibutyag nga wala kini problema sa pagpadagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Aduna sab kini tambag sa anak nga si Davao City Mayor Baste Duterte aron magdugay kini sa politika. Ani ang report ni Kent Abrigana. Nagkatapok ang mga miyembro sa Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban sa buhangin Davao City Biyernes sa gabi. Iban-aba na ang anaa sa kapin kun kulang 1,000 ka delegates ang mitambong gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasod. Nagpasalamat si Davao City Mayor Sebastian Duterte sa pagkapili niini isip Vice President sa PDP. Kung gusto talaga natin baguhin yung bansa natin, at least alam ko yung mga kasama ko handang magpakamatay para sa bansa nila. Gipirmahan sab ang alyansa sa PDP, Partido Reforma, PDDS ug MRRD-NECC Coalition. Nadesisyonan usab sa partido nga ipabilin ang pangalan nga PDP Laban aron dili magkaproblema sa Commission on Election alang sa 2025 senatorial election. Gipangunahan ni kanhi Pangulong Duterte ang oath-taking sa mga newly elected officials sa partido. Magpabilin isip Presidente si Senator Robin Padilla, samtang Executive Vice President gihapon si Davao City Mayor Sebastian Duterte. Vice President for Metro Manila si Vivian Velez. Vice President for Luzon si Philip Salvador. Vice President for Visayas sa Cebu City si Mayor Michael Rama. Vice President for Mindanao usab si Senator Ronald De La Rosa. Ug Vice President for Internal Affairs si Attorney Raul Lambino. Samtang, opisyal na nga gi-endorso sa PDP ang tulo ka senatorial candidate para sa 2025 senatorial election. Usa niini ang aktor nga si Philip Salvador. Samtang gideklarasab nila Senador Ronald De La Rosa ug Bongo ang ilang subling pagdagan pagkasenador. Ako po'y PDP. Tinatanggap ko po ang aking nominasyon. Pag matawid natin ang 2025, ipakita natin na tayo'y tumakbo, naging politiko, para magserbisyo at gumawa ng maayos, hindi para manira ng kapwa. Gibutyag usab sa PDP nga dili pa pinal ang ilang senatorial slate. Wala na sabi anunsyo sa kampo ni Duterte kung duna ba'y mudagan kanila pagkasenador. Samtang, gibutyag usab sa kampo sa PDP nga ginaimbitahan nila sila si Vice President Sara Duterte ug Davao City Representative Paulo Duterte nga moapil sa ilang partido. Because I thought all the while that the party, PDP, at this time would be ready to announce a senatorial slate. At least ilang yung tao na galing ng PDP na gustong tumakbo. Nagpasalamat usab ang kanhing Pangulo sa mga miyembro nga nagpabilin sa PDP. PDP ako, maraming nag-join. Masaya ako. Pero nung hindi na ako na presidente, iniwan na ako. Hindi na ako masaya. Ganon talaga. Pero yung mga tao na PDP noon at nagpaiwan hanggang ngayon, laki ng respeto ko nila. Apan matud niya, wala siya nakitaan niya pagpangabuso sa pagpadagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Believe man tayo kay Marcos. No problem about it. Marcos is good. Give it to him, the honor. Marcos is excellent. Walang problema. We will agree para wala na lang gulo. Samtang, aduna sab kinitambag sa iyang anak na si Davao City Mayor Sebastian Duterte aron budugay sa politika. Linabi ko, sundin mo yung ginawa ko. You want to stay in politics for a longer period, then sundin mo yung ginawa. All you have to do, hindi man complete honesty, all you have to do is practice delicatessa. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.